Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Mga kapanyawan sa kamayang adlaw kaninyong tanan, welcome sa atong pagpanaguban na nanapod kining ato nga tulumanon. Hatod ka na ato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tighimo og tigapod-apod sa mga nagunang mga produktong herbal nga adunay gipagtabang sa atong mga kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Mga kapsula mga igalang igsoon nga adunay pagmatuod sa kaayuhan. And of course, aduna pud kitay liniment ang panghaplas nato mga igalang igsoon, no? Nga adunay pagtanyag nga kaayuhan sa tuang lawas, ang ato ang SED Liniment Oil. And of course, dili po nato ikalimtan ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix, ang lamian nga klase nga kape nga adunay mga pagtubag gayud mga igalang igsoon labi na sa atong mga problema sa panglawas mo nang nindutan kaayo kining atong mga produkto kay 100% gayud nga maghatag og pagtabang sa atong mga kalawasan. And sama sa nandan, ani agyapon kining atong partner nato sa atong health nga maghatag og pagtubag sa mga pangutana ug usab mga question may tungod sa maayong panglawas. Si Sir John, sa kamayong adlaw dia kanimo and welcome again sa atong Hugyawan sa SED Panyawan. Yes, may adlaw ni mo da Sir Rick no sa ato ating paminaw. Kumusta ka mataran? Sa ato mga viewers and listeners karon nga nagsunod sa ato ang Hugyawan, aduna kitay knowledge power nga diin atong mga ginahisgutan ng mga kaayuhan para sa atong mga kalawasan. And of course, arang karong mga panahona no atong ginahisgutan ang mga klase-klaseng mga tinuhuan nga angayan ba natong tuhuan or dili, no? So una sa tanan, Sir John, atong pagkahisgutan kaning kung ikaw mabasa sa ulan, sure kung ikaw hilantan. Muna sila matod pa nila sa atong mga katigulangan, Sir John, nga pag mabasa ka ni kag ulan, no? Tendency gyud is mukubos ka ng imong hilanat kay kung makabantay ka sa mga bata pa kita, pag mabasa ka ni tag ulan, murag ma-feel na to ba nga murag mag-aso bitaw ta. Ito murag musaka atong init nya pagka sila pang magpapa kung dili ka maligo or dili ka mo inom og tubig nga man ka mabasa sa ulan, tendency ana niya is ikaw hilantan. So unsa man nakatinuod, Sir John, nga pwede bang mahilanat ang sa kabata or sa katao kung siya nakalitan og ulan nga gikan siya sa init or gikan ba siya sa bugnaw nga dapit? And of course, unsa may kalambigitan niya na sa kaayuhan sa atong lawas? Kana no, usahay kinahanglan nako ako ang kaila. Ulan gani dili mo tabon sa ulo. Mutabon sa baba og ilong. Kay tungod kay pag once ulan, dili man ang ulan ang may mapakapasakit nimo. Ang yuta, no? Kay tungod kay si sobra ka init sa yuta, no? Pag once mabasa na siya, musingaw ang kagaw, no? Musingaw tong abog tanan. So musaka na siya padulong sa to mahanggap na to. No, so paghanggap na to, diha na to mabati to. Diha na ta makasinati og lantantang, sakit tong lawas, sipon o uban pa. Lakip na din ha, tong siyempre kung gikan pa sa init, no? Gikan ka sa init imong lawas tapos nabasa kag ulan, no? Aduna pud na siya kalambigitan dito sa pagdugang sa sakit, no? Apan kung moingon ka mismo, katong gingon ako ganina nga, kung mag-ulan dili nimo tabunan nimong ulo, tabunan nimo imong baba. Tungod kay dili mismo ang ulan ang rason nga nung nasakit ka, kundi ang kagaw nga maoy na iyahang na sa batagana na igo gani marag iyahang na samok ba nga moy ni saka ang kagaw ang abog, no, padugikan sa yuta kay tungod sa pagpunok sa ulan mo na hinungdan nga nganong masakit ta. So sahay, yes sir. Excuse me. Mo na sahay no nga nang pagmingon kay usay kami magdagandagan man mi sa una, mga bata pa mi, wala pa ko kay baw ana, no, ginaingnan gud mi permente sa among amahan. Dili ka mo tabon sa imong ulo, ayo tabunin ang ulo kay mapasa mangyapon ka, no. Ang imong tabunan imong baba or ilong, no, kay aron nga dili mo sulod tong sungaw, dili tong mo sulod tong singaw sa yuta or sa asaman dapit kay tungod kana siya mo na siya inungdan gyud mismo sa ulan, no, tong virus, tong mga bakterya nga moy nga mukatag man na muana sa hangin, no. Kay tungod na igo man siya sa tubig, so kada pagkatag niya di usay nostalgic kay na, di ba, kanang feeling kanang masimutan ni mga ulan, di ba, kanang umot sa ulan, umot sa yuta nga nabasa.
So, Yes, kana oo. siya no, musaka man guna siya. Pagsaka niya, musulod na sa tong respiratory system. Nya mo na hinungdan nga no, mabuta si punta. And mo na usay kanang pagmoingon ta nga kanang init kaayo, init kay ang yuta. Mhm. Ana init kay yuta pagbasa sa ulan mo nang yuta trangkaso or sabay ito na sipon, mo na siya ng mga sakit. And perennial na siya Sir Rick no. Whole year round pwede kang masakit niya na tungod kay ang kagaw di man pud na mawa no. So nara pud siya di sa yuta. So every time na pag mabasa gani ka kulan, mo ka nang moingon ang mga tigulang sure fall daw siya nga masakit yung ka. Kay tinuod man gyud no. Kay tungod kani man ang atong gitabunan ng ulo man ato, Lagi. man atong gitabunan ng Tinuod. atong ilong pa. Kana sa Sir. Mo din na siya kanang atong masimhutan nga murag adunay kanang murag sa may baho na kanang murag bitong kanang hinungawan no kanang bitong pagbasa sa ulan o kanang bitong hinungawan niya sa init nga tinuod mo gid na siya kanang sila na makahatag og problema rather than sa mabasa ka sa ulan. So walay ka matuoran day Sir Jan nga kung mabasa kag ulan and then or mabasa lang ka temporarily kaya nga kung pong papa pod sa matud pa niya sa bata-bata pa ko pag kanang itong murag kanang ambon sana kanang taligsik no then mataliksikan Taligsik. ka dili gina totally ka mabasa meaning to say na abnormality sa imong temperature sa lawas and then usa ka tong kainit mo nang adunay panghilanat nga may tabo. So Yes. ang usa po din na siya sa mga dapat natong tagaan og pagtagad nga kung panalitan mag-ulan mas maayo pa siguro ang tabunan ng nawong rather than sa ulo kay mas makatabang dili ka mahilantan. Yes. Sama sa naandan sa mga katigwangan pagulig balay inom na lang po kag tubig para matabangan Yes. kung imong kogulingon nga ma-flush katong mga viruses or whatever mga bacteria nga nasulod Yes, sa imong mga ilong. And baligo na lang pod kung pananglitan medyo nabasa na jud kayo para at Okay, nabasa naman, baligo na lang. Maligo na lang. O magina siya ang kanang pulong sa unang panahon. Bueno, timani po usahay mga igalag-igsoon nga para po mapamintinar nato nga himsog ang atong kalawasan, maayo kayo nga aduna kitay hinagiban nga kusgan ang atong immune system. Pilagi sa pag-inom kanunay sa ato ang kape, ang Sad Panyawan Coffee Mix, and of course ang pag daily ug maintain ug inom sa ato ang Sad Panyawan Plus Mangosteen. Kani manggong atong coffee, labi na kung sugdan kini nato ni sa buntag Sir Jan, mas dali na ito ma-absorb ang power sa panyawan herb. And of course, kanang panyawan na pamatud-an man nga magpokusog ka na sa ito ang immune system, no? Murag kanunon kini sa ito mga white blood cells para mamahimo silang himsog. And of course, ang ato ang pagtumarpod sa ato ang Sad Panyawan Plus Mangosteen, murag naghatag na inon tagdugang protection sa ato. Kay kining mangosteen taas man kani siya og content sa vitamin C. Nga diin usa sa mga makatabang kanato para ma-prevent nga kita hilantan ug usab mapakubos nato kaning atong resistensya. So nindutan kaayo no nga i-partner nato ang ato ang Sad Panyawan Plus Mangosteen ug kining atong Sad Panyawan Coffee Mix. No, ang kape nga adunay gahom sa panyawan, mangosteen, cinnamon, purple corn ug ang pagpatamis nini kaning ginatawag natong stevia. Kaning stevia Sir John 300 to 400 times sweeter than sugar nya. Kuha na siya dahon rin siya. Yes. Meaning to say gikan gini siya sa puro natural ug mismo gikan sa kinayahan. Bueno Sir John, salamat kay sa kay gayonan nga nakauban na pud kita ug hinaut unta nga ano po nakatunan kining atong mga viewers and listeners sa atong hugyawan sa Sad Panyawan. Salamat kay Sir Rick no, sa another chance na po. Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay na itong programa. Sa ato mga kaigsunan diya karon nga nagasunod sa ato mga sa ato mga tulumanon sa ato mga programa. Timanay kanunay nga ang tuyog tumong sa Sad Marketing mao lamang ang paghatag og tabang sa ato mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan nga malikay kita sa mga balatian. O kung aduna magaling kita mga balatian karon matabangan kita nga maulian. And not aside from that, ang tuyog tumong mga igalag-igsoon ang ikatulong nga tuyog tumong sa Sad Marketing mao kanang pagtabang nga madepensahan ka nga dili ka mataptan sa mga balatian. Basta tatak Sad Marketing igsoon, tatak kining magaling. Yan ang Sad Marketing. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sad Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa Sad Marketing, ang Sad Panyawan Plus Mangosteen, Sad Panyawan with Garlic, Sad Kogon Herbal Capsule, Sad Liniment Oil, Sad Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sad Celebrity Beauty Soap ug Sad Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sad Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sulod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.